Sir, wala mo may drummer, sir, no? Pwede ko ma-apply sa inyo drummer? Di man namo kinahanglan drummer, bay, kay sequencer man mi. Basta di ganahan mo dungag og kauban ba, si ganahan dai mo na kuan. Kauban gud drums. Bay, ani man gud, oh. Di jud may ganahan og drummer kay mao ra nay violente kayo sa gamit ba, kay pangbunalan jud. Sakitan mo na sila, mga baby ko na mo ng mga gamit. Isa pa, di jud may ganahan drummer, pre, kay mao ra nay nalay sa tanan awa gud. Ang guitar, guitarist. Ang bass, bassist. Ang keyboard, keyboardist. Ang vocals, vocalist. Ikaw, unsa man na imo ha? Drums, drummer may tawag imo. Yun na. Ikaw ra nalahi. Drummer. Lang mo tawag ka drummist. Bisan pag Tagalog, Bisaya ba eh, gitara, gitarista, baho, bahista, keyboard, keyboardista, vocals, vokalista. Ikaw, ano may tawag si muha? Drummer lang. Dapat dito kauban sa jammer, ana. Bisan pag gani uban instrument, saxophone, matawag po ganing saxophonist o saxophonista. Nya bay kami tanan manindog mo niyang tugtog. Ikaw hayahay kayo, igo ra makamulingkod. Mao gani wala may drummer kay parehar man gyapon na drummer, sequencer. Diba? Mao man na sila. Biscuit lain na po niyo eh. Joke ra to, mga drummer. Peace.